Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpat. Kas ka man latay dalayak, nga nangalsem kaniyak. Kas aginaw biyag ko, mantay kay arigak. Nudi kan mapurus, patay pagtungpalag. Anan wenta pintas mo, nga ingumutem unay. Dinet umanay nga sa likwam, nudong teng ni patay. Agayat kaitan, takasat sa diwampay. Yan tangay at tuyak, nga agtari gagay. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpat. Kas ka man latay dalayak, nga nangalsem kaniyak. Kas adinaw biyag ko, mantay kay arigak. Nudi kan mapurus, patay pagtungpalag. Anan wenta pintas mo, nga ingumutem unay. Di nag-umanay nga sa likwam, nudong teng ni patay. Agayat kaitan, takasat sa diwampay. Iyan tangay at tuyak, nga agtari gagay. Anan wenta pintas mo, nga ingumutem unay. Di nag-umanay nga sa likwam, nudong teng ni patay. Agayat kaitan, takasat sa diwampay. Iyan tangay at tuyak, nga agtari gagay. Iyan tangay at tuyak, nga agtari gagay. Nagsakong kinayat taya'y pa'y kasa. Nagbunga diliw dato kenriga. Awan man pa'y mauray gun ang kaasik kaniyak. Nudil lang ay talagang hinak mabuy-buyak. Manikot ba iti si kakay pimanaw. Binilbilang ko tipid sa tinaldaw. Kasama kun luket taloy di mabilang iti mayo. Si bakit kabiyak ko siya tay nilibat mo. Hala, nagbigi man mo siya metladay di. Day di, inay ayat di do akarkari. Ang sangsangit tay di pusok to. Malaglagit ko nagadi, henday di. Ayan ngay kapinder di. Yan yakit di ang panagyaw. Narigat gayang kay aking mamahal. Maagkinayaw, napili akas kanya. Naikatun ko na tadi nagtula kaya. Sapsapulem sa ading adwan di pirat. Di met maudi day tuy langak. Aktor pa'y ket ngaron pangaw-awak na kaniyak. Che, bain, kunam lang gwapo. Ay, pagpakawan, nasikan tulaeng, kay kaya't kuntay ang bakit amalasang. Mga sawa ak man gwapo, no dinak mapakan. Nagsakit lakit din, di panangumumsin para makita. Nuinta padasen ta nga ipantirik na
adwa padasenta arik na ni aya padasenta nga ipan tirik na ka adwa padasenta arik na ni aya Keti apa nagyang narigat gayang kay aging mama maakenaya napili akas kaniya daydaton ko nagtadi na tula kaya sapsapulem sa ading aduan ipira di met maudi daytoy langak aktor paiket ngaro pangaw-awa da kanya Che, baing, kunam lang gwapo ay pakpakawan nusikan tulaeng kay kayat punday at bakit amalasang mga sawa akman gwapo natinak mapakan nagsakit lakit din di panangumungsing para makita nuing ka padasen ta nga ipantirik nga ta adwa padasen ta arik nga ni ayat padasen ta nga ipantirik nga ta adwa padasen ta arik nga ni ayat padasen ta nga ipantirik na ta adwa padasen ta arik na ni ayat Sabong kenayat ayay pa'y gasa Nagbunga tiliw na tuken rigat Awan man pa'y mauray ko ang naasing kanya Buti lang ang kalamang ay nakmabuy-buya Nanipod pa'y idisikan ta'y pumanaw Binilbilang kutibit sa tiinan daw Sa nga pulok at naluti Nga bilang itimayo Sumang at kabiyag pusak kay nilipat mo Alabig bigyan man no siyak met nadaydi Kay di inay ayat na duwa karkari Agsangsangit ay tuy pusok mo Malaglagit ko dagdi Ay di ayat nga inka pinerdi Nipod pa'y idisikan ta'y pimanaw Nilbilang kutibit sa tiinal daw Sa nga pulok at nalutik Mabilang itimayo Simang at kabiyag ko dagkal tabuksit mo Alabig
dagidi kay di nararamit kasirok sa lamagi bigyan man no siyat met na daydi hindi ka inarakot po sirok sa lamagi mabangbangaran day ko'y pusok mo malaglagit po dagidi kay di inararamit kasirok sa lamagi mabangbangaran day ko'y pusok mo malaglagit po dagidi kay di inararamit kasirok sa lamagi. Nagganas ay nagyagno si kaading tay mabuy-buya dagos sa mabang aran kaungan day tuwirik na ngaminta-pintas mo awan pang ipadaak isut mang kayaw day tuy marikrik na day tanga isisem mo ay pudno ang makabiyang kasla alinono takanlid mo akur sunada takutis mo kasla porselan at pangyarigak sikat sabong murmuray day tuy mata nagpintas kano ading aglalo no sikat umis-ise nagpintas kano ading ipatay ko taapang bingi nga isem nagganas ang nabiyagno si kaading tay mabuy-buya dagos sa mamang aran kaungan day tuwirik nak ngaminta-pintas mo awan pang ipadaak isut mang kayaw day tuy marikrik nak day tanga isisem mo ay pudno ang makabiyan kasla alinono takalid mo ako sunada takutis mo kasla porselan at pangyarigak sikat sabong murmuray day tuy mata nagpintas kano ading aglalo no sikat umis-ise nagpintas kano ading ipatay ko taapag bingi nga isem nagpintas kano ading aglalo no sikat umis-ise nagpintas kano ading ipatay ko taapag bingi nga isem
kaskin ka nagulipunay laklagi pem nandiyak to nagayat ay kaskin ka nagulipunay Apay asya tay insukat mo ket nagayat ka sa bali a puso tiamok si siyak laeng iti ay ayaten gayam inlimad mo sa bali apat-paten sinut na patpaten siyak wenno isu na kadi sa wemlaen kanu siyak tay napaten siyak kumat inigalan di kan nagsapul ti sa bali damagik man ken ka no anyat awan kanya nga adaken kwa na salda tuy biyan ilaw lawag mo man no anyat nagkuranga inpaay na kadi tapagragsakan di mo kat amo amasa sagtanak tunggal madamag ko isut kakoy kuyog mo isulat na patiken ka isulat tungtungwen siyak di mo pa'y malagipen sino akadin kita puso ken di nakadin pagan ano lailong ken dungo ket pinukaw mo among kadi ubiyag ko napate kalata muray mo di siya naglaong tarik na among biyag ko nga ay ayaten ka apay asya tay insukat mo ket nagayat ka sa bali a puso tiamok si siyak laeng iti ay ayaten gayam inlimed mo sa bali apat-paten sinut na patpaten siyak wenno isu na kadi sa wemlaen kanu siyak tay napaten
siya kumat inilalang di kan agsapul ti sa bali sinuak ka din ti tapuso ken di na ka din pagan ano lailom ken dungo ket pinukaw mo among kadi umyag ko napate kalata muray mo di siya naglaw tarik na among biyak ko na ay ayaten ka uray no di siya naglaong tarik na among biyak ko na ay ayaten ka Kay babae nga ingat sayet di mapmapnek may sa akabit uray limada nga agrarapit dintupay la amarmarnek no awanek nilakay na kanayon nga adot bisita na paturugan na ijay balayda ket di tanton nga agagabuda numet mapanijay lawag at dalat at ina kasinarat agturong dan hotel la pula agrenet damet nga agmama numet mapan makitsyenda dagasen na ni kumpadre na aglubonda ijay mutong na ket maidepelep pap abarupong na nukas tanga awan ti kwarta na pamrayan na timapan agrampa uray lakay nga agkat-katay nuadda kwarta nga ina ipaay nukas tanga awan ti kwarta na pamrayan na timapan agrampa uray lakay nga agkat-katay nuadda kwarta nga ina ipaay no aggatel jay bukot na pakudkud na ken ni kayong na kalpasan na ket agkalungda tira endan daytay tilapia uray pay ni katugangan na numabisin ket pakanen na idasar nan daytay tinapa uray pay no inget apgad na adut kabit anatangsit apaen na pay ket dini legit isu kanu ket na pinpintas na bangbang no ken na inimas awan kanu ti bibiyang na uray sinu ti agdep-dep pa kaisu kanu ti ragsak na kaya agrarapit agkabit na
No aggatel jay bukot na, pakudkud na, ken ni kayong na, kalpasan na ket agkalungda, tira endan daytay tilapia, uray pay ni katugangan na, numabisin ket pakanen na, idasar nan daytay tinapa, uray pay no inggit apgad na, adut kadit anatangsit, apaen na payket di ni legit, isukano ket na pinpintas, na bangbanglo ken na inimas, awan kano ti bibiyang na, uray sinno ti agdet-det pa, kay sukano ti ragsak na, kay agrarapit agkabit na, kay babae nga inggit sayet, di mapmapnek may sa akabit. Gamdem nga irok noy manong kaayat ko, tsukayat ang mapili, tuy puso ka masangbatin ka, masapula panik-nik ka, asikat tinapod no, tapno di maikalang
ayan tapno na wadwa iti ragragsa bukulen tatinaslag nga arapaak tapno na yan ayat taag na layo na wano marta. Lugamdem nga irok noy manong taayat mo sa kaya't ang mapili di puso ka mang sungkaten ka basa pula paneknekam asikate na putno tapno di maikalang tuy ayat ko ken ka kenno putno manong dayta ayat nga idat daton mo urayem amariin daytoy riknak barbareng no adanto metlaeng mauray mo salwadam tutoy ayat tatap nun di marsaan tartari kagaya kanaput no nga ayat tapno na wadwa itirag-ragsa bukulen tatinaslang nga arapaak tapno na yan ayat taag na layo na wano marta pudno manong dayta ayat nga idat daton mo urayem amariin daytoy riknak barbareng no adanto metlaeng mauray mo salwadam tutoy ayat tatap no di marsaan tartari kagaya kanaput no nga ayat tapno na wadwa itirag-ragsa bukulen tatinaslang nga arapaak tapno na yan ayat taag na layo na manumarta tapno na yan ayat taag na layo na manumarta.
Asita daning enne Tumpalan ti ara pa apo amang asawa Engem sa balimet din titurong jak nilang nama Ulan di sinabuk ramramay na aking magkandila Lupuan ng namsek nagmaris rapan o sikit na labaga Simong at di altaray nagswerte na kunada Pisang titrahin na butaw ti sapin na ay nakalaplapa na Kastala itibiyag makatawin men nga agdenden na Ay nagseksilat tatakas tuimet ti mandar na Ingkaman man sa ang kalbasan na ingkaman payag sagat ti baraan Ingkaman kalangan ingkaman Ingkaman kalangan ingkaman payag labagit kalbasan na ingkang irtirang kusina kinsuleta Ingkaman kalangan ingkaman ay naglaing ka ba? Natungkalan ti ara pa po ang mga asawa Ay ngem sa balimet din tituro Diyak ni inang nama Barbaring mamaliwanos kundong mo Di pa ay kulat na Tawen man naglabas si sulat at manandar na Ingkaman man sa ang kalpasan na Ingkaman payag sagat ti paraan Ingkaman kalangan Ingkaman kalangan ingkaman payag labagit kalbasan na Ingkakirkiran kusina kinsilata Ingkaman kalangan ingkaman ay naglaing kaman Atong palong ti ara pa apo amang Talong tibungan ni ayat-ayat inan anu saklat na Siya kung tinamalit ko siyang pinagayat na gwapong ang asawa Gapukan ni ayat ay takdira kung liti pamilya Inakman isa ang kalbasan na inakman payag sagat ti paraangan Inakman aklangan Inakman payag labagit kalbasan na Kirkiran kusina kinsilata Inakman aklangan ay naglaing akman Ilagay ko tanda ning sa nagretiro Tanot tirabi
Aginggan na lang man hindi kakabsat iti kansyon tayo itangaal daw ket sa pala kumatang gustuhan nyo kan di tayo kumaliplipatan kakabsat nga i-like dahito video tayo kan pakisubscribe dahito channel tayo tapnon tikas taket lalalo pa nga gumagayat nga upload dahito gayem yo. Thank you, bye bye mga chuchup, God bless.